Once again, may hapon sa tanan, no? Talayon sa mga Yahweh sa itong pagpadayon na ng atong panagtibo. O inusap sa atong mga viewers, no, through our Facebook Live. May hapon sa kaninong tanan. So, kini atong panagtibo ko mo ni ang katapusan ng adlaw, no, sa Feast of Unleavened Bread. So, nanata sa 7th and the last day. So, before tayo proceed sa message, ato sa nga pahalawon o special song atong mga kaisunang mga minyo, no? So, pwede lang na anak ko sa after any special song, mo ang atong mensahe din kapunon na atong ihatag ni Elder Ephraim. Ato yung acknowledge, atong mga viewers sa itong Facebook page. Doon natin mga 29 na nag-view kapong kapon, no? So, atong yatang panahon sa special song.
Hallelujah sa moong special song. No? Sa dili pa no ato sa knowledge gamay ato nga mga nag-view sa itong Facebook Live. So, Sister Rhodes from Cebu, Sister Ella Jane, napon sa Cebu, Sister Glinda Biloy and family, nga naa sa Antod Batuan, Bohol, kanya Jerilyn Monil po sa Tagbilaran City, kanya Yen Plaza Fuentes, kanya si Brother Lionel o sin asawang Sister Marian Alusin, kanya Sister Nabil Lorente sa Carmen. So, sa tanan nga nagtanaw, kami nagpasalamat sa gayon nga amo kamong gikauban sa mong worship ni Kapunon. Kinausap nga in the duration sa itong pagsimba ng Kapunon, doon na sa may daghang nga mga learn nga mga pagtulunan ikan sa balang kasulatan. So, atong kita sa atong mensahe, atong natang balangon nga doon dito, Ephraim. Kay Samiya Kamatuoran, welcome sa atong worship service ning kapunon sa last day sa Feast of Unleavened Bread. Atong i-acknowledge ang tanang viewers online sa atong worship service ning kapunon, all the way from the different parts of the Philippines, apil pa sa Texas, USA. Sila si Di Castro, Ayan o Laverne, si Pearl Uy sa Japan, si Gerson o Kabanan, si Albert Kayukob sa Middle East, o kanaka-igsunan sa Manila, sa Visayas, sa Mindanao. Atong ipaambit kanino sa matinudano no mapamsanon ang mensahe gikan ni Yahweh-Yahshua. Kaniya punta may kaligsoon, atong nadungog ang pagtuon o ang mensahe nga the essence of Yahshua's message, the essence of Yahweh's message of love is simply Yahweh and Yahshua love the sinners very much, but Yahweh and Yahshua hate the sins very much. Mo gyud itong ibutas una-una kay usay ma-mix up na atong mabalihon nga kita mulab sa sin ang sinner na nitong i-hate. Diba, mulaban ta sa mga apan kundi ang tao na nitong dauton, which is wrong. If we have to be like Yahshua and Yahweh in mindset, atong hinumduman, we have to love the sinners but hate the sins. O gikan diha mo to sa part 2 nimong pagtuon. Ang part 2, nagkanayon ang usara ko ka-amigo. Ako, Brad, gusto kong magbago. Pero, kung saan man pagbago, di man ko kahimo. Muna-muna na kong buko, nga di ko makainom o makahubog. Magsalmo 23 na ko, magkita kong tuba. Magsalmo 91. So sa kadaghan kayo, napukan yung nakainom ko balik, nahubog. O niya inirabag, mahubog ko balik. Ang nagsulit na po niya, igagaw na po mismo. Ningon siya, ini mahubog kag balik, kamuna-muna na ni mong sa galit ka maghubog. Mura ko ka ba, ma-discourage ka na, mauwaw na kasi mong mga saan. Nga, unta, matinudano ni mong sa, pero di man ni mo mahimo. Di man ni mo makaya nga barugan ni mong sa Pagbag-o. So, tiyan ka mo igsoon, you are not alone. O mo na mong problema. The scriptures very clearly tell us mao po na problema sa mga apostoles. Nahinom daw mo? Ni Kepa? Or Pedro? Di ba niingon si Yahshua? Hindi kabot sa anak sa tao, nga rin paghanap ko ng anak sa tao, biyaan ko ninyo. Manako mo. Ninyo kong talikdan. Isig, tubag sila nga, di ko na mahinamo, di ko mo biya. Basa ang account niya sa New Testament. Dili kasi kipa nga ningon nga di mo biya. Silang tanan isig sa di gyud mo biya. Di gyud mo talikod. Labi nagduskipa kaningon mas kipa.
Patyon ka, patay ko. Dakpon ka, dakpon ko. Lipat dong sa Yahshua. Kipa. Sa di pang manok mo tutugaw. Ilimod ko ni mo katulog. Karon ang saysay atong kahibawan, nga niabot ang panahon ginakop si Yahshua sa mga gustong mo patay, gustong mo palansang Yahshua ng tos kamatayon. Unsay na hinabos mga apostoles, kahing saan ganit sila managan. Isip panagan, wa kabarok silang saan. Una mo sa nganing patay ka patay ko, dakpon ka dakpon ko, isog-isog yun, kaya waman mo dagat palayo. Diras dapnin, nasigig lili. Hupo-hupo. Wa may kurente sa una. So siya makahupo-hupo sa dapnin. Nakitan na siya sa usa na itong mga sulugoon sa nagpanako. Ningon nga, ikaw, kauman mo na no? Kanang idakpan kita mo kunin mo banuban mo. Kung sa ito bag ni Kepa or Pedro. Dili may kauban na oy. Takak lang ka. Balhin sa klang pisto. Dito ka kung gahupo-hupo. Diyan na po ilaing batang ng babae nakakita. Kami mo sinugin lang. Mura Galilian mo. Pareha mo na nang idakpan. Kauban mo no? Dili lang ni kauban ay. Balhin na sa dito. Dito papainit na sa jacket. Tugnaw man na panahon na. O may kurente sa una. Tugnaw gabi may naghaling og kalayo. Painit dito sa Dublin. Painit po sa kipa. Diyan naman siya nakakita ang kipa. Mura magdakita ko yung nao. Uban-uban mo nga nagginako. Kung sa ito bagay pa. Di lagi ni kauban. Di mo kasabot. Yan ang magitong lutong nagsigig samok-samok na yung kauban. Kung sa nahinabo. Ang manok mo yung tubag. Bayong kipa. Di ni kauban. Ingon ng manok. Kauban to! Ang manok mo yung tubag. Kauban to! Tumag atong pagtumag ha. Kung sa mga hinabo, pag inog, kauban to. Si Kipa, hintanaw ni Yahshua. Si Yahshua, hintanaw ni Kipa. Kung sa mga hinabo, nag-eyes to eyes sila. Unya, ingong masabot ikson sa sugilanon, kung imong gibasa ng account sa kasulatan, naaman niya sa kasulatan yun. Di ba naaman niya sa kasulatan? Dinhi sa Lucas 22. Lucas 22. Sugod nagbasa versikulo 60. And Peter said, Man, I know not what you say. Katong nagpasumangil nga kauban silang Yahshua, iyang ginan, wa ko kailag unsay imong gisulti. Immediately while he spake, the cock crew, ang manok hingtok tugao. 61. And Yahshua turned and looked upon Peter. Hingtanaw siyang Kipa. O si Kipa na hinumdum sa sulti ni Yahshua, how he had said unto him, before the cock crew, you shall deny me thrice. So si Kipa, nitanaw na itong Yahshua, si Yahshua nitanaw itong Kipa, nag-eyes to eyes sila. Di ba nanupa, mas Kipa nga, di mo limod. Kung nanin mo si Yahshua, ilimod ko mo kato, sa ripang manok mo tuktugaw. Karos pag tuktugaw na, nag-eyes to eyes sila, ningon ang pananaw ni Yahshua, the eyes can deliver a very, very strong message. Di ba? Eyes to eyes. Ang mata, grabe na muhatag o message. Atong masabog nga message ni Yahshua ng itong Kipa, I told you so. I told you so. So, sa'yo na po ni Kipa. Verse 62. Verse 62. And Peter or Kipa went out and wept bitterly. O si Kipa migawas sa maong lugar na dito si Yahshua ginakop o mihilak sa mapait kayo. So, sa may atong mapalandong na naison, paron ingon ba ang Kipa nga sa aga siya, di gyud mo biya, di gyud mo talikod ni Yahshua. Nga bisag dakpo siya sa dakpon po siya, patyon siya sa patay po siya. Paron ingon ba to o tininood? Tininood ko ito igsuon. Pusa ayaw mo ka-discourage kung sa inyong pagtininood nga magbagpos kinabuhi. Sa atong pagtininood nga magbagpos kinabuhi, dagang higayon nga matumba at balik. We are like Peter. We are like Kipa. Kung sa pilain, nakaagi sa mga apostol. Kinsa man itong apostol nga manlulutos? Apostol Pablo or Apostol Saul. Labihan ka manlulutos. Sa gitawag na si Yahshua, apostol na sa siya. Kaya meaning kong apostol, si Yahshua gyo'y gatawag. Si Yahshua gyo'y kapili. Apostol na siya. So nakasabot na sa mensahe sa kaluwasan, nakasabot na sa
gugma ni Yahweh-Yahshua, si Pablo hingtuaw ning mga puno. Tanawa, din atong analyson ang sulti ni Kepa o ni Apostol Pablo. Dinhi sa Roma City. Roma City, versikulo 19 o 20. Romain 7 verses 19 o 20. Unsay sulting Apostol Pablo ani Apostol Shaw. Ningon siya, for the good that I would, I do not. Unsa pa no? Kaya maayo nga akong buhaton, di na ako mabuhat. But the evil which I would not, that I do. Apan ang nautan nga, di uta na ako buhaton, maoy mahimo. Verse 20. Now, if I do that, I would not. It is no more I that do it, but sin that dwells in me. What a very emphatic, forceful statement coming from an apostle. Ningon si Apostol Pablo, karon kung akong nahimo ang di unta nako angay himuon, dili ako ang naghimo niini, hinunuha ang sala nga nagapuyo sa sulod nako. Sa atong paigsoon, now we realized that there is a greater problem sa atong kinabuhi. Dunay nagkontrolar nimo og nako igsoon. Dunay nagkontrolar nato. Si Kepa tininood ang istorya nga di ko kumubiya, di ko mo talikod. Dakpon kay Yahshua, dakpon ko. Patyon ko. Giwami nga ni Yahshua, sabi, mamutok-tugaw ang manok, ilimod ko nimo katulog. Dili pa aron ingnon ang kang Kepa nga saan. Tininood to, pero sipya. Wa sa kahimo siyang saan. Wa sa kahimo pagtuman. Si Apostol Pablo, nihatag sa mga nasad nga pamatuod. Ang maayo nga buot kong himoon, di ko mahimo. Apan ang di na ko kusong himoon, maunoy mahimo. Igsoon, nakasuway ko tag ingon amin. Kasuway wa, be honest. Kasuway ko ta. Kapila ba kami yun, di na ko mamakak. Inikabot sa panahon, takabagay, nakapamakak na saan? Nakapamakak na saan? Di na ko masuko, di na ko maninghan. Muna-muna na yun mo, kay naalad kang nasinghan kung katingog. Wa mabantay, nakapaninghan na saan? Di na ko musik ka itong basag Biblia. Di na yun, mundang ito ko tanaw na lang. Sa Lidas TV, nga may unahon yung Biblia. Wala buti ko sang simana, nabangit na gihapon sa TV yun ako sa Bible. Nga mo man na igsoon. Nga mo man na. Kung sa inyo Pablo, ako busog, basa ako busog. Roma City, versikulo 19 o 20. For the good that I would, I do not. But the evil which I would not, that I do. Kaya ang maayo nga buot, na 19, kaya ang maayo nga buot ko, himuon, dili ko mabuhat. Apan ang dautan nga dili ko gustong himuon, mo'y akong mahimo. Ikso makarelate pa tayo nga kasinatian. Yes, very much. That's an honest admission. Nga kasinati tadaning tanan. Hingala kay Iksunan. Muhatag na sa kong ikapulo, di nakuhaan. Pero kanunay di hapon makuhaan. Di nagyukong, musipyat, mutuwa nagyukos mga pahimang no, ni mama, di papa. Wala po din pilagabot, tipas na sa kas pahimang no. Magtuon nagyuko, di na ko magupya sa kong klase ito, mo eskwela. Wala, ipaw ipilagabot, nangupya ka sa, nga naman. There is a problem inside us. There is a problem inside us. Unsay gisulti sa versikulo 20. Ningon sa Apostol Pablo, Roma 7:20. Now if I do that which I would not, it is no more I that do it, but sin that dwells in me. Ningon sa Apostol Pablo, karon kung akong mahimo ang di ko buot himoon, dili na ako ang nagahimo ni ini, apan ang sala nga nagapuyo sa sulod nako. That is a real problem. Doon ay gahom nga nagsulod sa kasing-kasing, nagpuyo sa kasing-kasing sa matag tao. O ang mong gahom sa sala. Gahom sa sala. Meaning, doon ay foothold si Satan sa atong kinabuhi. Atong tanaw ng ubang saysay sa kasulatan.
Jeremiah 13:23. Jeremiah 13:23. Unsay gingon din sa kasulatan. Nagbasa ko rin son, ningon yung ko nga, o siya sumali tatabangan, di gyud ta makadangat sa kinubuhikan. Atong basahon, Jeremiah 13:23. Ningon ang saysay, can the Ethiopian change his skin? Or the leopard his spots? Then may you also do good that are accustomed to do evil. O sa napautan ng son, o sa gingon dire, ang Ehiptohanon makausuba sa iyang panit. Unsang day panit sa Ehiptohanon? Itumon. Mausaba ko sa Ehiptohanon iyang panit. Ang leopardo, mananap na ng puntik-puntik ka kolor, makausubas kolor sa iyang panit. Nitubag ang sumpay. Then ikaw na naanad paghimog dautan, makahimo ba paghimos maayo? Ikaw nga naanad sa paghimog dautan, makahimo ba paghimos maayo? The answer is obvious. It is very difficult. Can the leopard change his spots? The leopard cannot change his spots. Can the Ethiopian change his skin? Cannot. So that is a real problem. There is something in us that needs to be addressed. So, unsay sunod na itong tanaw ni sa itong kahimtang. Isaiah 55:7. Isaiah 55:7. Ningon din ang saysay. Isaiah 55:7. Ningon. Let the wicked forsake his way, and the unrighteous man his thoughts. The unrighteous man his thoughts, and let him return unto me, and he will have mercy upon me, and for Elohim, for he will abundantly pardon. He will abundantly pardon. So tihi ko no, ing na ang kautan, nga pabiyaan ang iyang mga dalan. Ang dili matarong, ing na nga pabiyaan ang iyang mga huna-huna, ug mubalik nga to ni Yahweh. Kung sa ito nakita ni Nixon na punto. The problem is in our thoughts. In our thoughts, in our mind. In many instances of scriptures, mo yung kaning heart refers back sa mind. Love Yahweh with all your heart. It actually means with all your thoughts, with all your mind. Kaya kasing-kasing, figuratively, ang meaning na atong pangisipan. Karon, arita sa Isaiah 64:6. Isaiah 64:6. Isaiah 64:6. Tanaway sa natong kahimtang igsoon. Makarelate ko tayo ni, if you're only honest and humble and sincere. Name din Isaiah 64:6. But we are all as an unclean thing. All our righteousness are as filthy rags. We all do fade as a leaf, and our iniquities, like the wind, have taken us away. Unsa ko rin so, ka? We are all as an unclean thing. Sa matatanan sa mahugaw nga butang. All our righteousness are as filthy rags. Ang tanan natong pagkamatarong sama sa mahugaw nga trapo. Na may trapo hinuin so? Na may trapo manghambog na siya kinahiluan? Wag yun. Ang trapo hugaw yun na. And we all do fade as a leaf po kita. Mapalid sama sa dahon. O ang atong mga kanautan sama sa hangin, nagapadpad ka nato. Igsoon sa tinuod lang. Ang dahon sa sala, di kaya natong buntugon. That is the point. Di nato kaya buntugon ang dahon sa sala. Busaon sa natong himuon. Mapibisok na pagbuntog sa dahon sa sala. Not
only sa atong kaugalingong katapos, but with the help and the strength that comes from Yahshua. Unsay giingon ni Yahshua? Arita sa Mateo 11. Mateo 11:28. Mateo 11:28 to 29. Ang gisulti din ni Yahshua ato ni hinuktukan igsoon, kay mauni iyang gisulti nato nga dapat ato yung paminawon. Kung gikapoy na tag-away sa atong kaluyahon, nga sige naman tag-saa, sige kung tag-katumba. Di ba na yung nanay? So, kasuway mo na? Sige kagsad, magbago na ko, di na ko maghimo, di maudautan nga buhat, magbago na ko, di na ko musultian ng panungo, di na ko masuko. Sige saan, sige kung tag-katumba sa atong saan. Gikapoy na tag-sinaan. Nang uban di na lang mo saan, di na ko mo saan, gikapoy na ko paningkamot mong tinarungan. Di masuko kayo mo, saan man na? Muna na akong hilap paggabi. Di man yung kong kaba, kayo mo pagbako. Totally. Sabtan na lang ang mo. Ang problema sa ipasabot na sabtan na lang kung magpadayong kasala. Which is wrong. Unsay gingon ni Yahshua, naatay ng panan igsoon. Naatay ng panan. Dili mga elders ang panan, dili mga evangelist, dili mga pare, dili mga pastor. Dili kanang mga tawhan ni makahatag na to kanaugan batok sa gahom sa sala. Ang dangpanan na to, Mateo 11:28-29. Ngingon din si Yahshua nagsulti, "Come unto me, all ye that labor and are heavily laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you, and learn of me. For I am meek and lowly," meaning humble in heart, "and you shall find rest unto your souls." Ikala, nindot kay sulti ni Yahshua. "Come unto me, all ye that labor and are heavily laden." Nagpasabot ni, gikapoy na ka sa imong kinabuhi. Apan mas labaw pag yung gipasabot ani, ang tanang gikapoy nag-away sa iyang kaluyahon, ang tanang gikapoy nag-away sa gahom sa sala, gikapoy na yun, kung panikamot nga mabuntok ang kasalanan sa kinabuhi. Mo yun din number 1 gi-adresa ni Yahshua ani. "Come unto me, all ye that labor." Naglibor pag-away sa gahom sa sala sa kinabuhi. "Come unto me, all ye that labor and are heavily laden, and I will give you rest." O sa may pasabot ani, how do we come to Yahshua? How do we come to Yahshua? In prayer. Heartfelt prayer. In all humility and sincerity. Kanang magdungo ka, magampo nga maghilak, tell everything to Yahshua. Yahshua is there listening to you. Ningon taga niyang buntag sa atong worship service, nga doon ay usa ka butang, nga si Yahweh, di mo himo. O kanang butang nga mao nang mamugos. Dili si Yahweh siya so mamugos sa tao, nga di gusto mo alagad nila, nga pugso ng paalaga, di ko mamugos siya bayang si Yahshua. They have all the power, but they will not do that power because si Yahweh si Yahshua ni-recognize sa authority sa karatao nga siya maoy mohimong desisyon sa iyang kinabuhi. Aron di na mahimong murang robot, mo ngay balay kanakay hinigugma, imong pinduton. Mo ingon mo, "I love you very much." Gipindot ito, aron yung "I love you very much." Kanya kano kaya, mo ingon ka, lain maka maghuwag ka magka pinduton mo sa kamusultig lampo ni mo. Lami mo yun automatic bitaw. Kasuway mo na ay magtiayon, mo ingon ang bana. Akong piling ko na makigugman ako. Wag ko kadungog, gani-appreciate ka sa kumang paningkamot. Labig mo anhitong imong mga amigo, nindot kay kamo, tigbaya, maayo kay kamo, mo abibas mga panon. Ako di lang yung kamo, bakod, gani-apot na ko. Wala magani warm hug and embrace. Sa ato pa, ganahan yun ang tao nga doon ay expressions of love. Tinod lang yun na. Karon, o robot na, imong pinduton programa na kasi, "I love you very much. I love you very much." Mura ka na lang o kagawa-duwa. "I love you very much." Ikaw na din ko yung manipulate. Ang imo nga coming from that person. Nga, without being told, iya yung gihimo, kay mo yung gustong himoon. Mo na gusto mabayawin, di ka na to. Nawata niya, giliso ang utok na rotag robot kasi natag-worship niya. But it should be coming from our heart on our own volition sa atong kaugalingong choice.
Karon, kung mungadto niya sa in prayer, humble prayer, penitent prayer, maghila kay igsoon, ayaw ka uwaw. Pero ayaw i-record ng imong pag-ampo, hindi mong i-play, i-upload din mo sa Facebook. Kaya ang imo na ng resulta, basin may pride na punta. Kamo yung kaingani-ani no pag-ampo para sa akong inampuan ba ko, paminaw mo. Pride na na igsoon. Pride na na. Ano mo timanan penitent prayer, meaning mahinusulon. Confessing all our sins to Yahshua. To Yahweh through Yahshua. Karon, kung sabi mo Yahshua, verse 29, Matthew 12:29, take my yoke upon you. Kuhaan ninyo akong yugo diha ninyo. Kuhaan akong yugo diha ninyo. Learn of me. Tanaway sa no? Learn of me. Katon mo. Gikan ako. Mukat ta gikan ni Yahshua. Dili gikas mga elder, mga pare, mga ministro na may nagharon ang mga leader atos lang mo learn. Kung nang giaway ang mga membros grupos reliyon, kay mga leader may ilang gisunod, dili naman ang Messiah. Ang imo ni Yahshua, learn of me. Wa yun, learn of the elder, learn of the pastor, learn of the priest, learn of the minister. Ang imo ni Yahshua, learn of me. Katon gikan sa Messiah. Unya ang supay ningon, for I am meek. Kung saan ang meek? Kaya ako maaghop and lowly in heart. Mapauksanon. So, kung sa'yo nag-present ni Yahshua, siya maaghop o mapauksanon. Mapauksanon ba si Yahshua? Yes, very much. Ngayon nag-ingon sa Pilipos, He humbled Himself even unto death. He humbled Himself even unto death. Kung naningon din, hey, if we learn of Yahshua, ningon ang sumpay, you shall find rest unto your souls. Kung magkakatong tagikan ni Yahshua, makakaplatag pahulay, makakaplatag kalinaw alang sa atong mga kalag. Kalinaw nga di makaplagan kung ato tas lain magikan kay matakdan matas patasan sa atong giilang nga mo tabang nato. Kinsa na gisigihan nato hunahuna igsoon, slowly but gradually and surely nag-anam-anam ta kasibo niya. Agree ba mo na o de? That is the power of kana ba mura kang nagmodel, masud ka nun si mong huna-huna. Naman yun, always beholding, always thinking, slowly you become like that fellow. Mabitaw na ang mga anak na nagtubo sa pamilya na sigit sining hagay, ang mga anak ni kanagkoon sa forma. Hining hagong sad. Nga naman, mo may kanunay nilang nahuna-huna na mo evolve na maupo ila. Pero mga anak, mga bata nga nagtubo sa pamilya nga, kalma, kukihan, malipayon, inigdag ko na ito. Mausan no? Mauna igso ng power of constantly beholding or saying, musundog ka anak kanukayan. Munang sige kang tanaw og sugal, kanukayan, masugarol ka. Sige kang tanaw na itong kahilayan sa diskuhan, kanukayan, madiskubuhil ka. Munang bantayan nato ang atong human senses. Kay mo na agianan mo nga to sa atong utok, ano na atong utok, mamanipulate sa power of sin. At kung mo basa ni Yahshua, Matthew 12, 28-29. Come unto me, all you that labor and are heavily laden, tanan nga gikapuyan o gibugatan, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn of me. Katon mo, gikan ako, for I am weak, I am meek, maaghop, and lowly in heart. I am meek and lowly in heart, meaning humble, and you shall find rest unto your souls. Dekas doon ay tao na akong ika-istorya, nakatawa ko siyang anecdote. Na kung nilubang mga tao nga ninawat sa Messiah. Pero ano kasi di maghapon sila, gibukat ka silang problema sa kinabuhi. Kahadlok mo ay nagposes nila. Kabalag ka sa ugma. Nga naman. Ayaw to ba? Iya kong istoryahan o sukilan na makarelate ang tanan. Pananglitan, nagsakay kag elk. O sa mga elk? Sakyanan nga, bakante ang luyo. Di ba, mga truck di karga, sa kami pa yung mga bata, ang anak truck di karga.
Karon nasinso elk, mga elk na. Naing kalakaw, tao nga galukdo, kamuti o sa kasako, bugat. Naluoy man kayo mong gihunungan. Sakay aring, nong, sakay aring. Sakay dito. Pagsakay na, ang tao, ibisibutan niya ang iyang usa kasakong kamuting bugat, ibutang sa elk, aron di na siya bugatan. Gatindog mas elk, kasi magpupasan sa usa kasakong kamuti. Unsa may nahinabo? Bugat lang ihapon. Ingon siya, ingana ko ang uban nga nidawat nito o ni Yahshua. Imbes sa ilang mga problema, tanan nilang kahadlok, tanan nilang kabalaka, tanan nilang kagol, tanan isulti na itong Yahshua. Kaya mo si Yahshua, you will find rest unto your souls. Sila na maghapoy kakubot. Sila naghapoy gibukatan. Ito, masakto yan yun. Kaya ngayon mo lang kung hunahunang Nixon, ato lang yung hunahunahon ginaw. Nga ang kaguol makamatay dali. Ang kahadlok makamatay dali. Tinoon eh. Tinood na. Wala ang tanan, isulti na itong Yahshua. Because Yahshua is always willing to listen to a truly repentant, humble heart. At ang balikon, ingon kang butang. Doon ay butang nga si Abayawig si Yahshua. Di doon mamungko sa tao. Di nila himuon na. Kana ba nilang pugson nga, mualagad nila nga di gusto ng tao. Di sa mga ngayon na si Abayawig si Yahshua. Pag doon na sa ilaing butang nga si Abayawig si Yahshua, di yun mahimon, di nila himuon. Ilag yung himuon ni Ikson. Katong ganina, di nila himuon. Bisag mahimon nila. Kani, ilag yung himuon, kaya di sila makapugong nga di nila himuon, unsa man ang utangan. A truly repentant, humble heart. Tan-awang na hinabos, Nineveh. Nineveh. Unsa na hinabos Nineveh, Ikson? Ang gawali dito, Ikson, mo tayo magwawali nga bilid ko. Shortcut ang walid. Unya sa wala hinabo, wala laglag ang giwalihan na suko siya. Kung mo rin magwawali nga, ibig na luwas tanan sa kalaglagan ang iyang giwalihan, nasuko. Maghikog na nun, patya na lang ko. Kung sa pamaya kong puyanan ni wala mo to sa kong storya, grabe sa word of honor. Grabe sa credibility aspect niya. Kung sa pinahinabo ito sa Nineveh, di ba giwalihan nga pila na kanlaw? Nalaglago na, 40 kanlaw. Laglag na. Niabot man sa hari ang mong pasidaan. Unsay gihimo sa hari sa Nineveh? Unsay gihimo sa hari? Puasa. Unya oras to'y puasa. Wa sila mag-quarantine. Kapuasa lang ngayos Bible. Ang ilang gihimong puasa igsoon, mo to'y puasa nga sukad sa pagpagtuos Biblia. Wa pa'y nakalabaw. Nga naman, apil manana, gipapuasa. Ang puasa, tao lang na basahang account sa Nineveh sa libro ni Yuna o Juna. Tanang mananap, apil sa may kaon. Ningon ang hari, basin ang labawang gamhanan. Maluoy na to, o yang iwas kini mo ang katalagman. At si Yuna nga humanagwal dito nasakpan sa syudad. Gapaatbang tos bukid di ba mo? Yung muna kita, yung koron di kasunog ka rin. Nilabay na magpila ka aglaw, may sunog. Nasuko si Yuna. Unsa may tubag ni Abayawig itong Yuna siyang kasuko. Unsa may tubag ni Abayawig. Sa laki lang na ang Yuna, 600,000 kabuok na kamuyo niya. Sa laki lang na. Wa may labot ng asawag mga anak. Hindi di ka maluoy anak. Pero so ako tuwing na si Yuna ni Abayawig itong sulti ha. Gihatagan og laing leksyon si Yuna. Diha gipaturok bitaw nga. Unsa to nga tanong nga dagkog dahon. Unya mo toy mutabon sa payag-payag ni Yuna aron nga dili init ang iyang higdaanan. Pagmata ni Yuna, nindutan na iyang natural cover from the heat of the sun. Lipay na siya. Pagkasunod kami, gibutangan niya Abayawig og ang punuan sa maong tanong. Namatay ang tanong na layo, pagmatapas buntag, ang si Yuna, ang iyang tabon na. Nikyugpos naman, igo sa kaingat sa adlaw. Bagbog ka sa Yuna, ingnan siya, Yahweh Elohim. Naluoy ka sa tanong na dili imo. Dili ikaw ka tanong. Naluoy ka, nanukon ka. Unya ako nga maoy tagiyas mga tao sa Nineveh, di ko maluoy. Lesson, yun ito isa. Mo na nga, si Abayawig maluoy yun.
Mupasaylo ko basta kay kinasing-kasing dili paron ingon ang atong pangayo sa iyang tabang mupasaylo. Karon human ta pasaylo diha ra matataman. Ang tubag dili unsa may atong sunod himuon. John 10:27. Unsa gingon sa John 10:27? My sheep hear my voice. I know them and they follow me. My sheep hear my voice, I know them, and they follow me. Mo-follow ta niya sa matag adlaw. Mo-follow ta. How do we follow? Number 1, atong hunahuna atong bantayan. Atong hunahuna igsoon na atong bantayan. Number 1 yun na. Sunod. How do we follow? Hebrews 12:2. Hebrews 12:2. Looking unto Yahshua, the author and finisher of our faith. Looking unto Yahshua, the author and finisher of our faith. Dili din sa mga leaders katataman sa grupos tinuuhan. Ang mga leaders, facilitators of our faith, but not the authors and finishers. Dili mga finishers sa pagkong mga leaders sa tinuuhan. Facilitators, yes. Kaghaman kong leader sa tinuuhan mo claim na o musunod na sure na punong maluwas. Dito na business lang ito ako man. Usa rin na kanawag ikas langit si Yahshua. Wailain. Muna na, ang ingos niya ka ng 10:27, humanta mo dawat, humanta maghinulso sa kinasing-kasing. We have to follow Yahshua all the days of our lives. Kaningos si Yahshua, my sheep hear my voice. Ang akong karnero na minaw sa akong tingog. Ako nakailan nila. So di na kinanglan magdibate. Kaya nailhan niya so kinsa yung karnero kinsa ini. Magdibate pas plaza, pabili ko kinsa may mo rason. Si Yahshua di mailan sa nirasunan nga ginarbo. Ang ingon ni Yahshua, John 10:27, my sheep hear my voice. I know them. I know them. Nakaila si Yahshua kinsa iya. And they follow me. O nagasunod sila nako. Usa sila na nigsoon nga makita nato kanang tawhana iya pagin ni Yahshua ang maong tao magasunod ni Yahshua. Magasunod. Waning kamot pagsunod sa matag adlaw sa tanang aspektos kinabuhi apil ang 10 commandments ngayong bantayan. Sunod. Hebrews 12:2. Unsa na to pag-look unto Yahshua? Looking unto Yahshua, the author and finisher of our faith. Unsa na to pag-look unto Yahshua igsoon? Pasig moingon mo, mangita kag image ni Yahshua brad, atong tan-awon, image worship na sana. Ang yata ni Yahshua iyang ngalan, ug ngalan samahan. How do we look unto Yahshua? How? Ang tubag igsoon, bantay kay one of the most important Bible verses ting akong i-quote ninyo. Dinhi sa 2 Corinto 10. 2 Corinto 10. Versikulo 5. 2 Corinto 10:5. We are now entering the thrilling part aning ang message. The key that will help us in our journey to the kingdom of Yahweh. The key. 2 Corinthians 10:5. Ningon din cast down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of Yahweh, bringing into captivity every thought, to the obedience of the Messiah. Do you hear that? Have we heard that? Bringing into captivity every thought as a captive to the obedience of the Messiah. That is the key. So, sunahon na ang kumbate. Sunahon na ang kumbate. Cast down imaginations. Every high thing that exalts itself against the knowledge of Elohim, Yahweh, and bring into captivity every thought to the obedience of the Messiah. Kanang punto niyang bring into captivity every thought, imong dadon sa pagkabinihag ang tanang panghuna-huna, binihag sa pagkamasinugtanon ngadto ni Yahshua Messiah. So unsa ni una natong bantayan o kontrolo nigson? Ang atong huna-huna. Ang atong huna-huna. Mao na nga ang
paagi sa kaaway nga si Satanas. Iyata duwa-duwaan sa atong hunahuna. Usa mahinabo ang daghang kawat tulis o break unsay nahinabo anak primero. Ang naghimos mo mga sala ang ilang hunahuna mo ini manipulate sa kaaway. Yun sa pagmanipulate. Yun sa pagmanipulate. Di ba tinuod nga karon daghang nagipasiksik kikos-kikos? Unya, nagtanaw na nga nangibo, kung sa may sunod mo itong hasing hunahuna, magkanamadang tuo, padung sa butang na dili angay himuon. Nga naman, tungod kang hunahuna, kasi hunahuna ato. Di ba tinuod Dixon ka sa mga hilig o basketball player nga mga sikat? Matinga ka, galakaw ka sa karsada, kuyong mo sa mong amigo, mukalit lang nukso, imagine na siya rin si Michael Jordan. Nga naman, the mind is captive, held captive by the image of the jump shot of Michael Jordan. Kalita nukso, galakaw ko ka sa college ba ba to? Hapit ko matumbis nila, so gaunanan ko, nagsunod ko, magapasos ko lang ako. Kalit mo lang kung sabi na jump shot ni Michael Jordan, nang sorry ko siya pagtugpa, hapit ko na ikaw, kung naman ka? Panahon ako Michael Jordan. Kay duwa ko to Michael Jordan sa championship nila. Kaya lang kontra na to murag Utah Jazz. Ito. Lisod yun eh, kinsay makakontrol sa mga nahunay. So may mong sundong. Para nila. Kani mga hilig ko kanta, di ba na sila gitawag mga idols. Mahimo ganin imong hilig nga imong gisundog si kinsay taas o tingog nga singer. Karang taga-Philippines. Katong, adito, kaduhay tingog ka na. Kaduhay tingog niya nga bike laki. Karang si Regine Velasquez. Di ba, daghang nanundog ang mga style ni Regine. Gisundog-sundog na sa ganuman. Mo bilang kanunay ginunahuna si Regine Velasquez. Sa hilig ng basketball nga niangay sa dinuaan ni Everson. Unsa to nga ni Everson? Allen Everson. Di ba ang iyang estilos niyang haircut, murag pineapple cut? Daghan ang nagpa-pineapple cut sa ilang haircut. Nga naman, lahuna-una, Everson sila. Mauna yung sunihingon din sa 2 Corinto 10:5. Cast down imaginations. Kasi kag-imagine sa imong mga hilig, sa imong mga idol sa artistas duwa, sa mga drama, di ba? Ang uban mo ingon, mulansa ka. Kuha ang sikat ng mga artista sa probinsya o gara sa lugar. Unya, pa-endorse. Kaya mga tao kasi itan sa mong salida, inagsulti na itong mga endorser. Mo sunod man. Nga naman, mo man ito'y na silang hunahuna matagabi, mutanaw sa salida. Tinood mauna ikso ng punto na itong bantayan. The battle is in our mind. In our mind. Cast down imagination. So ato pang imong imaginon, di na na matawhana, di na na mabutanga. Ang atong imaginon ron, si Yahweh o si Yahshua. Maadlaw, magabi, mag-imagine ta bagong Jerusalem, munaog na. Munaog ng bagong Jerusalem. 12 kaganghan, ang naas 12 kaganghan, 12 ka mga security guard, ng mga anghel ni Yahweh. 12 ka mga puntahan, nga na, ang 12 ka, ngalan sa 12 ka banay sa Israel. Una ang maong siyudad ng maong Jerusalem, ang iyang galan lunlun bulawan. Mo na imagine natin sa mga butang na gihatag, gireveal sa kasulatan. Ato imagine nung kailain man, politika, hapit ng eleksyon, mamugas-mugas na ta, o di magaling politika, baka bosol ko itong kawahanam, o pinil, sinatag kasuko na natong gikapuntan, o sabi mo, magsinatag, hila kay, gidaog-daog kos kinabuhi, gidaog-daog kos kinabuhi, ikalag igsoon, si Yahshua na anato, si Yahweh na anato, dako ng panalangin. Ang gimo din sa atong nabasa karon, cast down imagination. And every high thing that exalts itself against the knowledge of Elohim. Apil ani ang pride. Apil ang pride. Kaya mo exalt na ng pride. Unaon sa ingon na rin sa sumpay, bring into captivity every thought to the obedience of the Messiah. Karon arita sa atong general program sa Feast of Unleavened Bread. Unsa may mga buhat sa ulo dito nga niya din sa atong general program nga dapat atong mabuntog. Niya din yung meron din pila ka buok ni
indecent exposure. Kana bang sige pagbuwa sa mga maislaw ng banda ron tao imong asawa ray makakita dili ng ubang tao. Skin tattoos, pride, homosexuality, lesbianism, drunkenness, gambling. Homosexuality, lesbianism, drunkenness, gambling. Live-in arrangement. Di taglibaw. Live-in Manila. Laziness, anger, stealing, lying. Kanita ng works of the flesh ni. Ganong daghan mang tao nga naulipon ani, one way or another. O talang ganing tao naulipon ani, one way or another. Ganungan, tungod kay ang nahinabo ko na ito isoon. Sa kadugayan, we have begun to fall in love with the wrong things nga itong premier wa kamuangan. Pananglitan, sultihan ka mong sampol. Tanang sugarol ba ginahas pagkataos kinabuhi? Dili. Ang primero na lang, ginana ato sa taway. Ato ka dito, pag-abot ng buwangan, kita ka. Wala yun na nimong experience. Ato, balik sa nun. Una, ningo na nga, asay postaan ako anak ka. Kanang gaaway nga manok. Ano ako man? Muda ko kung basta primerong pusta. Ako, tinuod pa sa na. Pag dinaw, talaga na kong barato, sugod ng imo, gana. Sugod na ang gana, sunod na higam na, kanungayan na adik na. Addiction does not come at once. It is gradual, inanay nga pagtubo sa soul sa atong galangan. Sa una sa City Budget Officer po sa Tagbilaran, na kung ako sa opisina, ginakos buwangan ni Segundo Lim dari sa Tagbilaran. Wa pa mong yung kukasunod buwangan bisang kasa, sukad sa pagkabata, kay kabata ng mga Seventh-day Adventist. Kung sa may taas buwangan, at ito lang ang mahibaw, kami ka ignorante. Nayuban kayo mo, Russell Weber, bitaw, no? Para dalaman, na ako'y ikashare kung may mamutana, di ko ignorante. Di ko ignorante, pag abot dito, daghan na ba din kananan kasod sa buwangan? Na binigyan, na saging, na sinupa, kinaraganan kananan, mga pagkaon. Una, gidana ko niya dito si Babo, kanana akong sulta na. Gidool mo ko kita parang, Pride. Asay akong postaan anak, Pride. Di ko mamunuwag, di ko manugan. Bawal sa mga ng sugal. Sige, nakaroon na bitaw. Di lagi ko. Nganong imo mo kong masugal nun? Katulong ako napildi. Bawa katubang adlaw, ha? Basta katulong ako sa napildi. Kaya niyang lingon, di man doon mapildi basta primerong sugal. Primerong magiging mo, no? Okay, di ba? Magaling ko. Ihasagin ko rin mo sa informa ng buwangan. Sige na ba? Pahinan din ka na ko. Di lagi ko. Ihawa ko. Dahil mong away na mo kay pugso ng yung niya. Hinggawas ko. Gikan sa buwan. Karon ilabay pila ka buwan. Ngunit ko dito sa Kindulman. Nakakakawad magkusunod atong higayon na. Nilansar na yung kakawad. Nipilit dito sa panguna-una graduate. Ang mga restaurant sold sa buwangan. Nakakakanon nga maayo tong kanon. Lamian kay daghan man din kwartahan sold sa buwangan. Di auto ko ng mga tusbuwan. O yung tanaw, dali pagkadiro ng mga sugarol kaysa manimbahay. Ato mong mga buwangan, di pagkraping daghan ng auto. Ang manimbahay, di katumas ka auto sa kadaghan. Mo nangatanang mamaligya dito kusog ang halin. Naunsa ba? Sa politiko ba si Ephraim? Kasi kita mo kung sunubuangan sa Kindulman. Dini aron mo pusta, apan aron mo kaon sa mga gibaligya nito sa restaurant sa buwangan. Iabot ang panahon na kung mama, nasuko. Kung sa makasugaro na ka. Sige mo kagusod sa buwangan. Huwag mo ko, mamuwang na. Nisuod ko, pero nagkaon ko ito binignit. Sinugbang isda. Mga prutas kayo, nagdaghang pagkaon ito, malapit nga na. Ingnan mo kong mama. Baka kung mga ngabil gidungtan sa makagagahong. Di mo to, mama? Itawag mo, papa. Ikaw, tawag ko nila. Kung nagtuo ka
kahayag, pagpuyo sa kahayag. What a lecture. Kung nagtukunot tas kahayag, pagpuyo sa kahayag, musod kag buwangan, bisa mo saan pa ni mong istorya ito, pagtudos mga tao, sugarol ka. Nakauna-una ko ito, man. Nakauna-una ko ito. Sama po na itong nahiusa ka instance nga na ako'y amigo nga siya sa health department rin trabaho. Ay ang assignment kayo. Pag-examine mas mga prostitute, mga babae nga prostitute. Kaya mo yung bandit nga examine nung pabamakarao. Sige siya, so dito sa mga nightclub. Ito ang mga prostitute. Sige so dito, kit-an ka po ng sa isang mga amigo. Uy, nanggamit ka prostitute. Di ang ko niya in-explain wa. Nagingnan siya. O wag ka nang gamit biyain ng trabahoan. Kay bisan pa kung saan mo istorya, the way it appears, na gikan ka niya, nang gamit yung ka. Di ba? So dili lang di ay nga, wag kita maghimos na utan. But we have to go away from places nga naghimo ani. Agree, disagree? Tungod kay, ang pagtanaw ko ningon bitaw ano, kasulatan, let your light so shine before men. How many sign na naglubod din mo ang kangit-ngit man ganyan ang magkakapuyo? Na ang magkadita sa ikat to. Mo na iksono, ningon diri atong balikon to ning 2 Corinthians 10:5 kay mao ni nakagiya nako nga maudi ay ni as utok hunahuna ang away. Cast down imaginations and every high thing that exalts itself against the knowledge of Yahweh. O sa may every high thing, anger. Kaning anger ba? Grabe ka kahambog ani. Nag-exalt kasi mo kabalingon, labo kay sa knowledge sa Elohim. Stealing. Mangamat. Manugal. Nayuban mo ingon naman. Okay naman manugal ko kay. Dako mo ko ikapuno yatag. Mga sunsad. Nagalilingon mo, daog lagi kong luto, humad ko ng problema simbahan. Siya kung itukod ta ng simbahan. Pila na yung sa luto? Mga 68 million. Umuhat ako na ng 10%. Pila man. 20% ako. Nag-exalt kasi mong knowledge above the knowledge of Elohim. Imong i-justify ang sayo, aron mag-benefit ang imong ego o pride. Lying, kumaka. Kung sa pa, kanitiin mo dere sa unahan, drunkenness. Imong i-justify. Di man kukukato, di ko kainom brad. Di ba nadahan yung ano? Di man kukukato, pero makainom ko. Lami agos akong hagok. Namura. Gi-justify naman lang niya nga pangkatuog ko ng pagkahubo. Imong gi-exalt ang imong knowledge above the knowledge of Elohim. Di mahimo nga akong knowledge, ipalabaw na tos, di mahimo nga knowledge niya bayawin nga rin na to. Homosexuality, lesbianism, o kining giingon din nga indecent exposure, skin tattoos. Moingon man yung mag-skin tattoos. Art magudi. Art. Pero sa oras kag may pamiligod na art. Kung sa mga ilhanan, nagikas munting lupa, prisuhan. Diba? Mo na ilhanan sa nakaroon ka nakalito ka art. O sa medical science ko, sa medical aspect, karang tattoo sa panit, peligro na nga makasakit sa tao. Pero, gipataas mas tao ang iyang kaugalingon kaysa knowledge of Elohim. Makasakit na, art man eh. Mo man style ron. Di ba may tubag kasagaran? Misao, o kakusok ang skin tattoo. Sabihan na nga din sa atong lugar ang mga tourists. Nga mga nang gipatato, sundot sa atong mga tao. Patatosan kayo lang una-una. Sama sila sa tourist. Mga smart o bagsik ang dating. Kuyaw kaayo. Kung sa pailain. Kanang live-in, kaning kampo, kanang pagkaluuran. Kapoy naman yung luuran ka upang isun. Kasuway na mo tao ng luuran. Kasabot mo pang luon. O amaman, ay nalang rin akong panin. Kasabot ka kaayo eh. Sorry na lang, isuri na ba? Pasaylo ako ba? Wala, isuri na. Pero di na ko na. Mura nga ba kapakusinsahon ka? O mga nyo nagsuri, pasaylo na, ayaw na pang luon. Return to normal relationship. Nga nung naibaw ko, sa among pamilya na kang luuran. Wala pang mapiligidad din luuran, dahil tiguang luuran. Naibatalong luuran, naibatalong luuran. Makatiming ganito ko na to, once pang luod na, alagang siso ka.
Kaya na, gibahin ng pagkaon. Ay ikaw luran, ay mong igsuon di luran. Kanon mo ito apel kong imo? So, kay kaspo kay gikaon. Kung ikaw, wala mo itong kaon, nalungod na ito. Magpadugan na ipusta, kaya magpadugan am-am. Kana, torture mo na sa nag-am-am ni mo. Buwan kayo mo torture sa mo. Minahas ka na po eh. Usa kitang mga luran, kaya sa una luran sa Wilson. Pasang to admit na. Sa gamay pa po, luran. Magbinurot-burot na ng panglood. Kung nagpapakbang na ba kong mama, kasi mama may mama. Ikaw na nakarealize ko, kamao, tinatuban to, kaya naghang pagkaon, hindi ko kakaon, kaya ikaw na sa mga igsoon. Kaya nangluod man. Labi pa, anak kasi eskwelahan, mangluod ka, kana orang imong baon sa imong classmate. Muna igsoon, no? Ang punto din cast down imagination and every high thing that exalts itself above the knowledge of the Almighty. Di mahimo nga itong rason, ipalabaw na ito kaysa knowledge niya bayaw nga garibel nga ito. Abortion, daghang mga rason. Di pa magkukuridi, magbuhi. Apat yun na lang bata, ipabot, di awag yun. Imong ipataas ang imong panrason kaysa knowledge sa Kamatuoran. O sa payuman. Ang nahinabo sa kalibutan nga magigamao, nuclear bomb, atomic bomb, biological bombs. Nya, napoy nang dahil nang gituon sa pagtambal sa sakit, napoy nang gituon sa pagpatay sa may sakit. Mo rin naka-daot sa knowledge sa tao, mura ta ba og gatuyok-tuyok lang ang ending, parihan rin tanan mga human, mga makay. O wa pas abayaw siya soy-soy. Wa na yung take lang. Kaya we are condemning ourselves by our sinful thoughts. Ningon diri ha? Cast down imaginations. Tanang panghuna-una, tanang pangrason nga supak sa kabubuton, supak sa knowledge sa Elohim. Ato nang ipaubos. O ningon diri, bring into captivity every thought to the obedience of the Messiah. Meaning, nagay gusto, pero supak sa kabubuton ni Abayawi, sundo nato ang kabubuton ni Abayawi, dili ang atong hiling. Si Yahshua, naghatag pa sa mong panigingnan. Yes. Sa Lucas, bitaw na sa Lucas, gamo si Yahshua, kung mahimo amahan, isaylo kining kupa sa kasakit. Apan, dili akong pagbuot ang matuman, ang imong pagbuot ang matuman. Sa ato pa si Yahshua, doon na iyang gusto untang himuon. Di lang siya gusto untang patyon. Di siya gusto nga mamatay. Sa iyo na mo kang sakiton niya patyon. Pero iyang gipaubos ang iyang choice. Iyang gipaubos ang iyang gusto. Kay labaw niyang tahon ang pagsunod sa kabubuton ni Abayawi. Niya din Lucas 22:42. Lucas 22:42. Ningon si Yahshua, Father, if you be willing, remove this cup from me. Nevertheless, not my will, but your will be done. Mo ni pag-ampoy soon nga, tukma o uyon sa kabuotan ni Abayawi. Di ta magtuman sa itong gusto. Hibaw ta nga sala ni, pero ganahan magyuko, ganahan ko ni, padayon. No. Biyain na. Not my will, not our will, but the will of Yahweh should be followed. At tapos po basa, Luke 22:42. Ningon din si Yahshua, Father, if you be willing, remove this cup from me. Kung sa mga kapit pasabot, katong yung pag-antos sa kamatayon dito sa Kalbaryo. Remove this suffering from me. Nevertheless, not my will, but your will be done. Apan dili ang akong pagbuot amahan ang matuman. Ang imong pagbuot ang matuman. So, asa na ang sikreto or key arong magbalampuson ta pagbuntog sa atong kaluyahon? Ang atong imaginations. Ang atong thoughts. Unya, usas paagi sa morning Feast of Unleavened Bread. Kapasapot na, magsusit sa mga kinabuhi, dapitan na kulangan. Ano magtubo ta sa kahibalo sa kabubuto ni Abayawi. Kaya kung muabot ta sa level of maturity nga gipangita sa kasulatan, ang sunod nga mahitaboy sa mo ni kadaugan para sa tanan nga muabot aning punto ha. Yakanan, 3. Mao ni so ng kadaugan nga nakabot ni Pablo ni kipang mga apostoles sa niabot na nila sila kinabuhi.
Unsa may gingon din ni Yahshua? Yakanan 3, versikulo 3. Versikulo 3 hangtod ngadto sa 7. Nimo ang saysay? John 3 verses 3 to 7. Yahshua answered Nicodemus and said unto him, Verily, verily, I say unto you, except a man be born again, he cannot see the kingdom of Yahweh. Gawas ko ng tao, mahimugso pakusab, siya dili makakita sa gingharian ni Yahweh. Nagayon ang verse 4, nitubag si Nicodemus. Nicodemus said unto Yahshua, How can a man be born again when he is old? Can he enter the second time into his mother's womb and be born? Unsaon ko ng pagkahimugso sa tao pag-usap kung tiguang na siya? Mubalik na siyang sulod sa taguang ka siyang inahan aron mahimugso siyang usap. Unsay tubag ni Yahshua, verse 5. Yahshua said, Verily, verily, I say unto you, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of Yahweh. Except a man be born of water, meaning natural birth, physical birth. Ang mga mga water baptism ko rin. But I am more of the punto nga physical birth ni kayo. Sa sun sa tagwang sinan, we started as liquid water. Unya, ang sumpay, be born of water and of the Spirit. Except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of Yahweh. 6, verse 6, That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Marvel not that I said unto you, you must be born again. So, ibang versions mas klaro. You must be born from above. Unsa may example na niya ito makita sa kasulatan ng Song. Nag-iskot ang pagsumod ni Kepa, nga nilimod sa gipangutana siya. Sayang, sa akin siya mulimod, yang na siya napakya sa pagtuman. Pero sa dihan na puno na si Kipa uban sa 220 bitaw, day of Pentecost. Unsa may nipuno nila? Ang Ruach HaKodesh niya may Yahweh, ngay gikan sa langit. Mo na yung anointing of the Holy Spirit. Sa na-anoint na sila igsoon, naunsa naman ang nahinabo ni Kepa? Wa na'y kahadlok si Kepa. Di na kayo mahadlok. Di ba gawali sila na sa buhat 4? Gawali sila dito sa Jerusalem sa ngalan ni Yahshua. Gibadlong sila. Unya patyon ta sila. Gibadlong man ni Gamaliel ang mga mupatay unta nga taga Sanhedrin. Gibadlong ni Gamaliel. Ayaw patyan ni matawhanan gawali sa ngalan ni Yahshua. Kay kung kinilang iwali, ila-ila ra ni mawa ra ni. Muna gisod ni Gamaliel, daan sa Buhat, Kapitulo 4. Apan ko lang ilang iwali, iya sa labang gamanan. Makaplagan mong gusto mo patayin matawhana, nga nakibatok sa labang gamanan. So, wala nilapat niya si Kipa, o mga kauban. Kung saan lang mo? Gipanglatigo. Gipanglatigo igsoon, pastilan paglatigo pa nila igsoon. Noong sa may nahinabuho maglatigo. Nangalipay. Nga naman, nangalipay sila nga nakaambit sa kasakit ni Yahshua. Ako na kayo kung ano nangalipay, ano pag ipangutan na sa kauban mo na ng ginakop, nahadlok man siya. Noong man siya natulatigo. Nakaroon nga nung nalipay naman na nakaambit sa kasakit ni Yahshua. Nga naman, tungod kay naa naman sa ilang kasing-kasing una-una ang gahom na langit nun. They were already born from above. Muna yung born again. From born again lang yung ipasamo sa mga tao, di man natin born again. Kaya born again, born by the anointing of the Holy Spirit. Kaya kaya yung speaking in tongues, hindi masabot kay gurub-gurub, di na mga speaking in tongues. Sa kasulatan, ang speaking in tongues, ang gisbutan, basang account sa Buhat, Kapitulo 2. Nagikas na ilaing pinulungan, ilaing nasod. Naminaw sila sa diskurso nga Hebrew, ang diskurso nga wali. Ang tanan ni abot sa dalungan, ilang native language.
Muna speaking in tongues, masabot sa naminaw. Na may nakakong speaking in tongues, hindi masabot kayo kagurog-gurog, mga tumba. Mga tumba, di naman ang speaking in tongues sa Bible. Satanic na ang speaking in tongues. Sa Biblia, ang speaking in tongues, masabtan sa naminaw. Doon ay gitawag automatic translation from the speaker's mouth to the ears of the listeners. Pananglitan, kamuron nga naminaw, di kasabot og Bisaya. Nga siya dato Portuguese. Ang karing usa German, ang usa Japanese, ang usa Korean. Ako na rin kasultig Bisaya. Tinga mo pag-abot niya, pero imong language na imong nabate. Ato niya, yung language nabate, Korean, kaya mo yung language. Doon ay automatic translation from the lips of the speaker to the ears of the listeners. Kung ang imong language Korean, ang iabot sa imong dungan, Korean. Kung ang imong language Chinese, ang iabot sa imong dungan, Chinese nga sinultihan. Kung siya, Amerikano in English, ang iabot niya in English. Kung ikaw, waray, iabot sa imong dalungan, winaray. Kapanan kawali, binulanon. More speaking in tongues. Sa Biblia, basta, Buhat, Kapitulo 2. Dili ng gurog-gurog in tongues. Nga di masabot. Bantay ta na, kadang-kadang na ilan ang speaking in tongues. Kunya di na maos kasulatan. So, kung sa po nila, nalipay sila nga gipang latigo, kaya sila nakaambit sa kasakit ni Yahshua. So, higaling igsoon, ang ako ang punto din ng gidala, ang atong kadaugan sa paingon sa kingharian ni Yahweh. Labaw na itong bantayan ang atong mga huna-huna, our minds. And then, ang atong minds dapat atong hinumduman ang 1 Korinto. Sa Korinto 10:5. Nga ang atong 2 Korinto 10:5, ang atong imaginations, ang atong thoughts shall be brought into captivity to the obedience of the Messiah. Kaya di na nato himonin soon, unsa na mahinabo. Kita, maayo mo saan, pero di makahimo. Nanuman, ang atong thoughts, mo'y gadirihan sa atong kinabuhi. Almost 100% sa atong gihimo, nagagikan sa atong gihuna-una. Pero mapuno na tas gahom ni Yahweh, gahom nga langiton, gahom sa Ruach HaKodesh, mahisama na tas mga apostoles. Nga primero hadlukan, nanaga, nilimod, apan sa diha na sila sa gahom sa Ruach HaKodesh. O sa hinamoy zon, sa gilatigo sila, pagkahuman, nangalipay, kaya nakaambit sa kasakit ni Yahshua. Natin mo mabasa sa Buhat 5, versikulo 40 o 41. Acts 5 verses 40 o 41. To summarize sa atong message, unsa may atong ikasulti sa summary. Number 1, si Yahshua o si Yahweh na higugma pag-ayo sa makasasala. Apan si Yahweh si Yahshua nagdumot sa mga sala. Si Yahweh si Yahshua mupasaylo dos matuod nga naghinusol o mapaubsanon. O anda mo tabang sa tanan nga pagdayon magatutok nga to ni Yahshua o mosunod ni Yahshua sa tanan adlaw sa ilang kinabuhi, sa atong kinabuhi. Pero atong himuon as people who want to enter the kingdom of Yahweh, atong hinumduman ang sulti pamatod sa 2 Korinto 10:5 nga tanan natong thoughts shall be brought into captivity to the obedience of the Messiah. Tanan huna-huna atong dadon natos pagkamasinog tanon sa Messiah. Tanan huna-huna emosyon o rason nga makigripal sa atong nahibawan sa pulong ni Yahweh atong ipaubos. Meaning, the will of Yahweh be done. Not my will, not your will. Hinaot pang si Yahweh maghatag natos kadaugan sa tanan kaluyahon sa atong kinabuhi. Because si Yahweh, si Yahshua, anda mo tabang kung nakasaan na kung kita mupadayon hangtod sa katapusan, kita makadawat sa bukbuk sa Ruach HaKodesh nga maghatag natos gahom nga langit nun aron kita mahimugso pa usab diha sa espiritu. Mo nay born of the Spirit or born from above or born again. Mo nay tinuod nga born again. Diha ni Yahshua, diha ni Yahweh pinaagi sa iyang mga pulong nga matag adlaw atong basahon hinugtukan o pagatunan. May Yahweh bless us, all of us,
those who love Yahshua and Abba Yahweh with all our hearts. Help us to preach the gospel of salvation. Help us to share this message to all people. And in doing so, let us give all the honor, the praises, and the worship, and the thanks to Abba Yahweh through Yahshua. Hallelujah. Hallelujah.